Ako si Judith Millanes, 60 years old, ninyo, bakit ang buok, Nabangga, Bohol. Usa ako sa benepisaryo sa Fortis. Kung nahimo ako nga parent leader. Kung akong giaghat, ang among mga kauban sa mga membro sa Fortis nga magama ni communal garden. Kaysa kami aron makakuha kami o pangonsumo sa among unya nga matanom. Ang among gipanan og sawa pa kami mananom na nanghid mis tagiya nga matanom magama ni garden. Amo lang gipasok ni kondisyonan lang namo nga amo lang pong bahinan kung aduna nami abot. Kung nakahimo jud ni sa among garden, among gitabangan ang voluntaryo mi uban sa mga kaubanan sa paghimo sa maong communal garden. Hangtod nga kini among natamnan. Sa among mga among garden, klase-klase ang among gitanom. Adunay herbal, mga kanon, adunay klase-klase ang kanon, na aduna usab mga lamas, mga kahoy, mga fruit trees na among gipangtanom apil. Daghan ang klase sa among mga tanom nga among gitang sa among garden. Sa among gihimo nakakuha gid kami og benepisyo. Dili na kami makapalit sa merkado. Makakaon kami og tanon nga walay halong medisina ug organic lang ang gigamit. Gawas pa pisko gid ang among tanon. Daghan ni kaayo og nahimong benepisyo sa among pag-garden. Tungod sa among communal garden, nakapapiding ni sa among barangay. Among gipidingan ang mga kabataan, mga buntis, mga senior citizen. Nagpasalamat ni sa panggobyerno, labi na sa Kalalis, TBD, sa pag-aghat namo sa among sa ilang programa na kami maghimo jud og garden. Sa ingon manusab, salamat ni sa taga-LGU sa ilang pagdala namo sa maong programa.